pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayong adlaw. Ani ana usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. September 12, 2025, Biyernes, Feast of the Most Holy Name of Jesus. Ang Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 6, versikulo 39 ngadto sa 42, naghisgot bahin sa paghukom sa uban nga nagkanayon. O gisultihan sila ni Jesus niining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, apan kun ang tinun-an hingpit ng nakakaton sa tanang gikatudlo kaniya, may sama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling. Nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong kaugalingong mata. Tig paka aron ingnon. Kuhaa na ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo o makuha mo ang puling sa imong isig katao. Pamalandong. Si Jesus usahay mugamit og mga sambingay nga makapakatawa. Ang usa ka panig-ingnan mao kining ebanghelyo karon nga bahin sa usa ka tawo nga nagkanayon. Kung nganong tan-awon man niya ang puling nga anaa sa mata sa iyang igsuon, apan wala niya hinuon tagda ang truso nga anaa sa iyang kaugalingong mata. Iya kining gisultiin hyperbole, exaggerated aron nga mas makatandog sa pagbati. Gipakita niya ang sitwasyon sa usa ka tawo nga nagtan-aw sa gagmay nga mga sayop sa uban. Samtang nagbaliwala siya sa iyang kaugalingong dagkong mga sayop. Gipunting ni Jesus ang kinaiya sa tawo nga dali ra makakitag sayop sa uban. Apan dili makakita sa iyang kaugalingong sayop. Gipahinumduman kita ni Jesus nga kinahanglan sulbaron una nato ang atong kaugalingong mga problema sa dili pa ta manaway sa uban. Gipahinumduman kita niya nga kitang tanan adunay mga butang nga dili nato makita sa atong kaugalingon, atong mga blind spots. Walay usa ka nato nga hingpit nga makakitag klaro, kay kitang tanan adunay kaugalingong puling, truso sa atong mata, nga may mga kahuyangon ta, may mga sayop ta, may depekto ta, ug may mga sala ta. Kitang tanan adunay kakulangon ug kasaypanan sa uban. Mao nga dili ta angay nga maghukom. Ang dakong kalainan tali sa puling ug sa sagbayan or beam, mao nga ang mga sayop nga atong makita sa uban, gamay ra kaayo kung itandi sa dako natong sayop nga dili pa nato makita sa atong kaugalingon. Gipakita ni Jesus nga daling makita ang sayop sa isig kaingon, apan kasagaran mas dagko pa ang atong kaugalingong mga sayop nga atong gipugnan. Sa atong pagtan-aw sa uban, kasagaran dili na nato makita ang tinuod nga sitwasyon. Tungod kay ana kitay kaugalingong mga kakulangon. Mahimong matuis na ang atong pananaw sa mga tao nga atong mga kauban sa balay ug sa trabaho. Dali ra kay natong makita ang ilang mga sayop kaysa ilang mga maayong buhat. Mao nga ang Ginoo buot mo ayo sa atong pagkabuta. Gusto niya nga ipakita kanato ang iyang kaluoy. Ug aron mahitabo kana
kinahanglan muduol ta kaniya ug ilho nato ang atong pagkabuta. Kay pinaagi sa pag-abli, pagbukas nato sa atong kaugalingon, mamahimong tin-aw ug klaro ang atong makita sa uban. Sa atong baptismal calling, kinahanglan nga ang atong pagtan-aw sa atong isig katawo susama sa pagtan-aw sa Ginoo, aron nga sa atong pagtan-aw sa uban mabatyagan nila ang pagtan-aw sa Ginoo. Sa akong kaugalingon, akong gi-acknowledge nga aduna ko'y mga blind spots sa akong panan-aw nga kasagaran akong gibaliwala lang. Usahay, moingon ko nga dili ko buta, tungod kay anaa na si Jesus sa akong kinabuhi. Apan, bisan paniana, aduna gihapon ko'y mga blind spots, mga butang nga dili nako makita o masabtan sa akong kaugalingon, nga nagtumong sa akong kahuyangon, sayop o pagkasipyat sa akong kaugalingon, wala nako maambuhi. Ingon nga ako amahan, ulo sa pamilya, usahay madala nako ang akong pamilya, ang akong mga anak sa sayop nga direksyon, tungod sa akong blind spots, sa akong pagkaamgo niini na malandong ko. Giusisan ako ang akong kaugalingon na ang hingpit na pagkamapaubsanon, akong puyan diha sa akong pamilya, ug mamahimo lamang kini pinaagi sa akong pagtugyan ngadto sa Dios ni Hesukristo ug sa Espiritu Santo. Kinahanglan nga itugyan ako sa Dios kini nga blind spot nako ug nakuhaon niya ang puling sa akong mga mata. Nakinahanglan ko niya nga ayuhon ang akong espirituhanong pagkabuta aron mahimong klaro ug tin-aw ang direksyon nako sa akong pamilya sa saktong espirituhanong pagdumala. Ang pipila ka blind spots nga dili nato makita sa atong kaugalingon apan makita sa Dios mao ang tinago nga mga garbo, ang kinaiya nga mapaghusga, ang tinago nga mga sala, ang pagtugot sa immoralidad ug ang kakulangon sa pagsalig sa Dios. Ug sa katapusan, igsuon, sa imong pagkaamgo sa imong mga blind spots, unsa man ang imong unang lakang nga pagabuhaton. Dinhi na lamang ako kutob, ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.